Kibiyaan mo lang po kunin mo diri Giselle. Nganta ko, ganta ko. Sa pagka. Namiya malagkalit nga iyang inahan may kauban diri. Nagdada si Dono og wireless nga microphone ba. Oh. Siya gusto daw niya mukanta nga maglakad-lakad siya. Hindi mo kanta tanduha daw niya pag nagalaw na to kadlay bibig pa daw. Ah. Lebih ding ka mo ka lang dili ka mo apas sa kanis. Yung istorya mo apas kanis na nakaluhan na makakanta. Yung adro ko sa Pikas Balay no para makita sila ba nga guwapa ko kayo. Ano daw sila gapahan si no. Oo, Or di anak di lima anak part gapahan ingos Partilla. Hi Partilla shout out di part. Pwede ka kibaw sa lagi ko niya. Grabe mura pag di limang anak kay mura man og 8. Hi Partilla shout out ingon di ba part yung gapahan jud ni si part uli wat nimo. Thank you kay part balag joke. Ano siya part? Ingon siya nga mura di limang anak. Ang sumpay ato kay di lima kay mura 8. Nagtagay min duha diri part kay kini ang pagtagay diri part kinonsihal biya ang pagtagay diri part kay iya lang kinonsihal ba kana may formal kay nga pagkatagay ba kasi mo formal pamino formal dito ani de formal ta ani Uy, sa ni nagsandog dito di ka formal ay sando na turo na kay ko man nito sunod na mag-inom ta mag panderbihay mi mo guys. Anya na magkanta nga gibiyaan na may kami duha partner mami sa kalusugan na mo ni mao tanawa mo lusog kayo mao ni vitamins na mo guys. Shout out ni Brenda, ni Ira, ni Mia, ni anak ni Partilla nga kuan kayo dire si Tikia Parwinog si karang ay unsa dito unsa tay pagbasa ng anak ni kuan si Gisa ba unsa pagbasa to Giselle lisod kay basahon imo nga nday maglisod sa istorya ibalik gali Gisa gali shout out kay ninyo diha si Nerissa, si Tikia, si Arlene, si Nilda, si Smar. Okay, sa kotoban guys, shout out ninyo kaayo si Florlisa Inok. Shout out ninyo guys, kaming Giselle guys, bisa kami randuha. Okay rami guys, malipay na mangyapon sa amin guys. Bahala og mga lipong guys, basta kay mga lipstick do po. Ang lipstick so na guys, ako po lipstick unya ako lipstick kay mahilamos pa ko mo tapos ang nang guys, niya ipakita ninyo guys sa comment section. Ay, pakita nyo ang gamit kaya guys ha. Ipakita raw ninyo guys ato sa comment section. Pabutan nyo guys. Pabutan nyo guys. Sa ama? Di, wak mo kapat na to Ano naman? Di ka mukha na to brato no? Mahal na imo ha karon. Ako ang pinabratuhan. 165 na. Oh, ako ban bi. Tag 200 ka pin.